Suruyon today ni guys ang ato ang sili. Pero buyag sa kong sili guys namungingi sa bunga. Huh? Wow, kagwapa. Usara ni siya kapunuan guys. Pero dugay na ba kini siya ay nagsige na kog panguhaan ni siya hang bunga mga guys. Ganito siya guys. Ngingi sa bunga. Magkuha dito guys og balba. Kay daray. Hindi pa nabalbangaan. Akong kuan sa suka. Kay mukaon ko guys. Gutom ko. Naon pa mga guys. Na kanang manok Bisaya dali na ako dito sa trabahoan bali ang ako ning pangat ganihawa na ko kit mura kong kaon ang midabel magka-itlog. Ang manok guys, itom kay nga itawag na manok patani. Itom ano yan. Ano, ang color. Buwad. Buwad ang nandun sa langot mga guys. Iwas sa bukaon.